Ah, um, Mahimo ba? Don't call me babe in public. sorry. Dali ako na nalihok ni mo. Sorry. Ambot ba ni mo? Nga na ni agwanta man ka ng imong uyab. Nga grabe man nakaarte. Unya gihimo pagi kaniyang boy-boy. Di na tinuodoy. Mahal ko ni Shaira. Mahal ka niya? Pero nga nung murag ikauaw man kaniya. Wa man ko niya gikauaw. Wa pa lang yun mahibaw niyang parents nga naguyab-uyab na siya. Hinungdan nga di siya gusto nga doon lang mahibaw ang uyab mi. Ay, ambot lang yun ni mo, David. Ambot ni mo kon hantod ka nus aka... May kay gayon kag kigsuroy na ko ron. O sa may pasangil mo sa iyong parents. School project. So, babe, asa man ta iniguman na to pangaon din eh, ha? David. Na ako'y lakaw iniguman na ito pangaon din eh. Ha? Binakog kita mo yun eh, nailakaw ka ron. Sorry, pero kalit mo ko naghagad akong high school friends ko nga mag-disco ko no mi. Oh, Taod-taod na sa biya nga wa may magka-catch up. Kay pag-college na mo. Nagbuwag-buwag naman may iskulahan. Shaira. Kung gusto ka, pwede na kang mukuyog na ako. Hi, girl. Talgi kay kuyo. Kitsa mo. Si David, akong cousin. Oh, hi, David. Hi. Sige na. Magsugod na tag-inom. Samtang magsayo-sayaw sa to nga aron taas tag-agi ninyo. Sige. Gimingog ko ninyo. Tana, atatas to nga. Ay, paita inay. Muram kog buang din eh. Si Shaira. Di una na ko siya tupagon eh. Bahala na siya diha. Naglikay ba ka na ako? David, syempre. Siyempre, ha? Pero, pirmi na lang ko nimong gidinay sa imong mga kaila. Wala ko may bawa kung unsay angay na kong buhaton. Akong bation. Labdi ka. Pero, nasakitan ka ko. Di na ko, Shaira. Mas maayo sigurong magbuwag na lang ta. David. Wa na lang bagit kay laing mabuhat? Magsige na lang yung kagpundo dinis inyo? Ayaw, ako'y ganang maglingaw-lingaw ron eh. Kay ang imong hunang-huna to aramang gud ni Shaira good. Samtang ikaw nagmukmuk ka din he. Si Shaira perti ng lingawa. Mura na kigwa niya inyong panagbuwag. Unsay but mong ipasabot ha? Naana siya ay uyab. Utsa! Naaraman di ay na. Ana, gyud. Mas nigwapo ka karon nga nagsini na nakagtarong unya bago pag mong haircut. Salamat, Aya, ha? Kung di patungod nimo nga mo isigig post na ako, tingalig na aragyapon ko sa akong kwarto ron. Oh, ingon anak man gina-roll sa best friend ba? Og nalipay ko kay finally, after how many months, nakita na ginakog balik ang imong smile. Tara, mangitatag atong makan... Kain Love ang siksik sa miti at Oh, ana ba? Ay, dito na tas unahan ay. Sige, tara. Uy, si Shaira man ang nasa unahan, ug iyang uyab. Agbayan ako si Aya. Oh, David,
Nangagbay mo ka na ako. Ganahan ako. Best... David! Oh, uy. Mao bang nakigbuwag ka na ako tungod ni Aya? Masa? Nakita ti ka sa mall ko yung ni Aya. Unya, Di mo siya. Pero proud kay ka nga makig-uban niya sa public nga sweet kay mo. Samtang ako sa una, nga kita pa, permi ko nimong i-deny sa mga tao. David, mahal ti ka. Huwag ka nang uyab na ko, Ron. Di pa nakipbutas ra na ako tungod kay gusto ko ma-divert ang akong huna-huna. Shera, David, mahal kayo, ti ka. Please, magbalik ta. David, manguta na lang ko. sige best. Unsa man na? Unsay puti pasabot atong imong pag-agbay na ko. Ha? Karon nga wa na kay uyab. Wa man tingali sayo kung sultihan ti kas tinuod. Mahal ti ka. Dugay na. Pero kung higala ra gid imong pagtan-aw nako, okay ra sad. Aya. Ang importante nga mahibaw ka sa akong gibati. Nga dugay na akong kitako. Maayo! Oh. David? Oh, Si Shaira ron. Aya? Niya ka sa day dinhi? Dili na nga ikahibong. Kitiganihan man yung kong daan sa ilang David kay best friends could me. Ikaw, ngano ni aman sad ka? Humani mo pasakiti ang akong amigo? Magsamok-samok na sad kagbalik? Aya. David, wa din mo siya sultihi nga nagbalik na ta? Oh. Nagbalik mo? Aya. Mao ba? Oh, maayo hinuon. Sige. Mauli na ko. Murag, wala ka magkinahanglan ako kay okay naman sa diay ka. Nagbalik naman sa diay mo. Aya. Nabag-uhan gid ko da nga wa na magpakita na ko si Aya. Naanad magugo nga pirmi ming mag-uban kada adlaw. Di na gani siya mo reply sa akong mga text. Di na siya mo tubag kung tawagan. Naunsam ko eh. Ganun nakasamok na mahinuon siya na ako ron. Bisan og si Shaira nang akong pirming kauban pero si Aya mo inaapirmi. Be ready this weekend, ha? Ready na kang ipalaila sa akong parents. Ha? Oh. Nga murag nakurat man ka? Shay, sorry. David, nga nagsorry ka? I think I'm falling out of love. Don't tell me nga. Imo na sa kumbuwagan for the second time? Sorry, Shaira. David. Nagunsa man ka din sa amo. Buwag na mi, Shaira. Kaya nga naman. Gipasakitan na sad kaniya? Maong niya na sa kadagan ako? Mau ba? Sayop ka. Gibuwagan ako siya tungod mo. Oh. Gato ko nga isipigala ra gyapon akong gibati di animo pero sadyang wa na ka magparamdam nako og bisag kami na mo ipirming maguban pero ikaw mo ipirming niya sa kong nauna, Aya. David. Ug maong ni ako kay di ko gusto nga magmahay. Nga basin uhay na unya ang tanan kung pasagda na kung mawa ka sa dayon nako. Aya, mahal ti ka. Mahal kay ti ka. Ug unta atagan ko nimog chance. David. Daghang salamat, Arimin.
kita mga higalan kaagi ni David nga taga Dumaguete City uban sa awit ngayong gipangayo awit nga nikalahan Lucky.